Hello guys! I'm back! Bitaw. Pagluto na sad ko guys. O beef stick Bisaya. Beef stick Tagalog man. Beef stick Bisaya. Gimarinate na ninako. Marinate na nina ko siya 1 hour. Tapos, na ay garlic, bombay. Ako saan siyang prituhon ang karne. Tanaw mo guys. Prituhon ako ni. Init na daan ang ang mantika di. Antay lang trabaho ani. Ay. Ako sa dining gisahon ang bombay. Pag mabungkak na isa. Magana kung ano guys. Giyaning ano. Guys, sorry jud kayo guys. Nakalimot jud ko video sa paggisa na nako sa lamas. Nakalimot ko. Oh, nabutangan na nako og ano. Palungon na pud na pretzel. Aning sili nga pula. Kurasyon. Mana, luto na guys. Thank you for watching.